Kaayo ko mo react sa ilang gisulti ilabi na sa akong kaluha kay sa akong sabot, nagpabilib na sa dis akong amahan. Mao nga ako na lang gibaliwaoy. Unya, miabot ang adlaw sa akong amahan. Tay, happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay! Salamat mga anak. Hala, niyang anong magulanon man ka, Tay? Tay, kinalang malipayon ka karon uy kay birthday ni mo. Ako kaniad to, malipayon ko. Pero kung wa pa lang may magbuwag-buwag nga barkada na mo. Ay, kabala ka, Tay. May surpresa minimo. Nia sila. Di ang mga barkada ni mo, Tay, uy. Ako tawag Tay, ha? Oh, beer call! Beer call! Beer call! Pre, happy birthday! Happy birthday, pre! Oy, niya mo? Siyempre, basta berkol ni Ada yun, me. O siyempre, may karumi para ni mo. Ipagawas ang bida para mag-berkol na ta! Wow! San Oo. Miguel Pilsen! Tumatik na, pre. Basta berkol na! Oh, tumatik! Ang San Miguel Pale Pilsen, sarap lagi kasama! Mas aligri ang beer call basta kompleto ang barkada, Tay. Mabitaw nag-beer call dayon ko nila. Amo ba? O sa pa may paabot ninyo? Ablihin na na! Oh, wow! Ha, basta perming berkol. Perme sa ng San Miguel Pale Pilsen! Oh, cheers mga pare! Cheers! Yes! Okay! Oh, cheers na yun! Cheers! Cheers! Okay. Wow! Birkol pa! Birkol! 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 Pwerte taong lipayas sa among amahan nga among giandaman og gamayng hikay para sa iyang birthday ug ni samot pagid iyang kalipay kay diha iyang mga barkada. Unya nang labay ang pila ka adlaw. Tay! Tay Pascual! Tay! Gano man ka? Gano ka? Ngano ka uy, mura man kag alarmang tibok barangay nung tawag ka. Ngano day ka? Gano ka ba, Emi? Ano sabayin na titabo ni mo? Tay! Tay! Gitawagan ko sa kumpanya nga akong gitikan og exam. Onya. Nakapasar ko, Tay! Ha? May trabaho na ka, Ami! Ha? Atuan niya para sa imong interview, ha? Ha? Unya pila may sugilanon, nakasud gid ko sa maong kompanya, nagatrabaho gid ko tungod sa panabang sa akong kaluha. Unya, Oy, Ami. ngano tay? Kuminawa ka ron nga doon na nakitrabaho ba? Mm. Ay, kalimot sa pagtabang sa imong kaluha, ha? Kaya siya nagtabang ni mo aron makasold ka na sa imong trabahoan. Kaya kung dili patungkod niya, di nyo kakasold kaya sigurado ba kung di ka kapasar sa exam. Ay, birahan man ko nimo tay. Ilom day, birahan god. Tinuod bitaw. Kamauso ko mutan ako utong kabubuton tay uy. Oh, may noon. Kung mauna ka nang, may na maglaro ta ba? Lisod kayo. Ay ang ato sa tay siguroon sa nato atong kaon diri kay na high blood na ko sige kaon anang buwad uy. Nyawa mo nagko. Nanagko lagi pero sigang mata. Ilom dia ay. Sagdaan na siya sigang mata dia. Sanginan pag yung buwad. Kaki-dirty. Ami, asas tatay? Tapay gilakaw, mangumpra to siya hapit, kay gitagaan man to nako para kumpra. Oh, nanweldo na mo? Oh, Gay ko kwartabi. Ako rin nagtabang ni mong magkasuot ka diha. ay lagi uy, nahibaw ko. Pila may imong huwaman? Oh, nasay man. Nasay buot mag-ipasabot, ako pa ni ilisan. Oh, pwede ra sa dili na lang. Uy, Ami, wa pa kakaimpas aning akong pagtabang ni mo, day. Wa pa na sa kuko. Mao ba? Bibi, tagay kong tuki. 2K? Oo, magkabot og 3K na lang. Hilom na imi uy, kasi pagtukoy mo na akong manager akong trabaho, handa akong sweldo. Oh, 1K na lang. Kung pagkagtuki ha. Ha? O na tao. Ato basig, maningil to. Ari pa kasi kong kwarto. Oh, wala ganyan bayana. Nagsalik lagi na siyang pinangga kayong tatay. Abi kay bright man siya. O, lagi, oy, kadiyot lang, ana!